Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mga higala nini nga atong tulumanon sa kahanginan C on A Catechesis on Air og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Babino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw? Unsa man tarong adlaw mahigala? Biyernes na gyud. Ikatulo nga Biyernes, ikaupat. Ikaupat nga Biyernes sa bulan sa Abril. Ayan no. So kumusta naman mo mahigala? Ako ni anak ko ayo ni ano pugkos manhuyod no palayo na sa ako ang mga sa akong pagdumala sa parokya sa Manhuyod no. So muna nya padayon ra gyud ta ni ato ang gibuhaton kay daghan man kitang gibuhaton isip sa kapare mahigala daghan man kitang gibuhaton so padayon ra gyud ta no dili ra ta magpaluya-luya no tungod kay kikinahanglan sa Ginoo ang atong kusog. Ala no arita mahigala sa Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon adlaw nga Biyernes Pizza 24, walay lain kung dili segundo rin sa atong listahan, mao si Saint Fidel of Sigmaringen, no? Sigmaringen, Sigmaringen. Usa siya ka practicing lawyer, defender of the poor, nya membro siya sa Franciscan Capuchin, nya misyonero, unya sa Switzerland was falsely accused of being a spy for the Austrian Emperor. He was martyred, canonized by Pope Saint Benedict, no? Canonized by Pope Saint Benedict. Ayan, no? Ala, no? May mundo na kanatong tanan manghigala o padayon kita sa ato ang pagpangalagad. Arita manghigala sa ato ang CBCP News. Bishop Jose Rojas Jr. of Libmanan nanawagan ngadto sa mga kabatan sa mga altar boys nga mahimo silang modelo sa pagtuo no bago pa malagi nga nag-seminar maguni sila mahigala kabahin sa mga kanabitang mga altar boys so na nga pangauhagan sa ato ang talahurong obispo dito sa Libmanan si Bishop Jose Rojas Jr. nga unta no nga unta puy-an yun sa mga altar boys ang ilahang pagtuo isip mga sumusunod ni Kristo. Balita mga gala gikan sa Vatican. Vatican announces plans for 2028 Church for Synodal Assembly. Vatican announces plans for 2028 Church Post Synodal Assembly. No, may mundo na kanatong manan mga higala. Kumusta naman ang ako ang mga kaigsuunan, labi na gayon ang akong mga parokyano dito sa Ayungon. Kumusta naman mga brothers, mga sisters? Ako, ni anak ko sa asa naman kurun, na anak ko sa Manhuyod. Baling inita din mga higala, no? Mao na po sa Ayungon, bali pong inita. Ayan, no? Hala, no? Panayon ta, ari kita mga higala sa ato ang catechism. Okay, katikisim tamang higala. Doon na tayo mga pangutana diri nga ato ang tubagon. Abino topic na to the other day, kabahin lagi kini bitaw magkuanta, mag-facilitate kita og mga kana bang mahimo kitang mag-facilitator ta ba? So may pasabot kana bitaw muhatag ta ginagmay pod nga mga kining awareness seminar alang sa kining gitawag na to Biblia no Bible study ingon ana no. Abi no unang-una number 1 is kung mahimo ka kang facilitator dili ka usa ka kana bitong facilitator not guru no sa manang guru kana bang kuan jud kaayo ba kanang sweetog jud kaayo nga di jud masayop tili kinahanglan nga mo facilitate ra jud ka usa ka sa paagi as a facilitator mo facilitate ra jud ka kana bang buti pasabot nga dili jud ikaw maoy mulambo sa imong paghatag og seminar mulambo gyud ang mga
tawo nga naminaw nimo. Unya, sa ato ka na ginaingon, kung usa ka facilitator, you should be a lifelong learner. Sa ato pa, kinahanglan nga, kamaugid po kang, dili lang kay ikaw nanudlo ka, sayon po kang tudluan. Number 3, sa dili pa ka mo kuan, manudlo, kinahanglan nga, preparado po ka. Ayaw po adto dito nga, nagsakit, nagsalig na po ka sa imuhang gitawag o knowledge ba, kanang stock knowledge. Kinahanglan nga, nagmaampuon gyud po ka o kanang nangandam nga relational nga sa ato pa sa imong pagka-facilitator kinahanglan nga makabaton jud kag maayong relasyon sa imong audience. Number 3, encouraging nga sa ato pa sa imong pagpanudlo ma-encourage gyud ang tao nga mupuyo gyud sa pagtulunan ni Kristo. Dili ba mahimong inimical or hostile, dili mahimong hostile kana bitang masuko makig-away nga laman hinuon ni kay mo kay mura magmanginsulto ka or whatever. Kung mas maayo gyud nga you should be in good relationship with the audience. Nung na mga usahay makakining gitawag natong makahatag kanimo og kamay kasuko kinahanglan nga likayan gid nimo. Abi no, di na lang sa takuto ba kasi ako nang ginaingon manghigala medyo lisod jud kay oras ron kay medyo nagdali-dali ta ana pero salamat na sa gihapon kay bisag ingon ni ana ang ato ang kahimtang pero nakahimo gyud gihapon kita pagtuban sa atong mga obligasyon. Okay, dahil salamat og maayong mudto Pilipinas.